You know what? Gwapa ka. Ah, sabawi. Bitaw? Bitaw na akong sultinin mo. Gwapa kay Kalila. Uy, ikaw ha, direct. Sorry, pero igos ako ng sulti si Daron. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit nga Sige bay, ang gagmayo diha. Ay palkam sinaho, kaya di ka mabusog. Sige lang, God. May gabi Hala, ito ba? Hindi naman lagi ka. Oh, alimot ka dito silang ng dulod. Gusto ko magpahangin. Doy, dari ko idang sudan. Tapos, lato doy, kaya ito nga buon. Atong kanon. Magkabutan dyan naman doktor ay. Salamat kay doktor ha. Naganahon na agad ka. Ayaw naghuna-huna Sige, padayon mo sa pagkaon. Kay magwatan ni Dudin, nagwapag kasudlan aning dana kong kasudan. Oh! Kung saan ka? Hindi ka lang pala ka ginustok diha. Ah, waman. May problema ka? Wala lagi. Wa. Lila, mahimo ko rin sultihan sa mong problema. Huwag ka pala ka. Wala yung may baho. Kung di ka gusto, nga doon ay makabaho. Waman, direct. Mahimo ba? Dito na lang may tawag na ko. Eh bro, mainan mo kung magsigil ng direct ka. Tawag na ko. Ah, sure ka? Yeah. Oh, sige. Dito. Dito. Thanks. Kung sa kay, kung mauna pa rin dito. Dito kay paminaw ng kabugnaw sa hangin mo. Bitaw? Ambot ba? Kung mahay mo pa lang, anhin na lang ko din sa hangin sa hantod. Magmanipayon siguro ko. Malinaon, way gubot. Bawd jud ang imong madungog. Mingaw ning dapita, huwa ka inspirasyon sa kinabuhi. Para nimo Christian. Unsa mo dyan makapalipay sa tao? Angay pa ba na ipangutana? Nausab na akong baruganan karon. Ug ang akong gituhuan. Nga naman. Sa una, para nako. Di ra kwarta makapalipay sa tao. Naalang uban nimo ang imong gimahal. Malipayon ka na. Hangtod sa inyong katigwangan. Unya. Unsa may imong huna-huna? Unsa mo dyan makapalipay sa tao? Kwarta. Umutana ka. Unsay mo ka umaring dapita. Duha rin yung kainan. First, masuccessful ka. Or, failure. Maba. Ikaw. Kung saan mo dito ang plano ng imong kinabuhi ka na?
Huwag kang hibaw. Panangitan. Mas successful ka sa inyong career ka ron. Sa atong project ka ron. Kung sa maabot na atong project. Kung sa inyong kayo kayo. Kung may bao, mawala ka kasulti. Usahay. Maglibog ko nimo. Aw, hinuon. Gamay ra kay exulting ni Ramil nako. Wa ko mahibaw kung sa jud yung relasyon ni Ramil. Oh. Gamay ra kay ni para mahibaw ko kung unsa ka. Mahibaw ko nung naabot ka ning dapita. Gusto kong malimtan ang tanan. Gusto kong malimot ng pizza ko. Kung paano ang tanan? Ay, wala ko kapaignan. Siko na siya na ako. Laylait pa ang gipangatoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinatuwa. Wala nailaan pa ang gipangatoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why. Hey. Kalma lang. Hindi ko gusto makakita ni mo. Mahila ka. Sorry. Di na dyan mahimo nga malimtan ako nito. Nga malimtan ako tanan. Okay. Kung gusto ka na malimtan mo siya, uniangay na itong buhaton. Di na ta mag-isgot niya. Di na kumuta na about sa imong past. Para malimtan mo siya. Okay? Hindi ko. Tatalo ko. Don't worry. Nakara ko nila. Kwarta. Mauni makapalipay sa tao. Ngano nakaingon man ka nga? Ang kwarta may makapalipay sa tao. Tungod sa kwarta, di unta ko mag-golf sama ini. Di unta mawa si Lila. Kundo na pamidaghang kwarta. Mo ng kwarta ang hinungdan. Sa ato pa, nibiya si Lilak nimo kay tungod sa kwarta, Posible. tungod sa kalisod, Posible na. Jasmine. dili man tingali sa tanang higayong Kristiyano. Para nako, mas importante nga malipayon mong duha ug mag-inunungay mo sa kalisod man o sa kaharuhay. Mausad na ang iyang giingon sa una. Bisan wa may kwarta, malipayo na siya uban ako. Pero tanawa unsay nahitabo. Mibiya siya nako. Lahi-lahi ang mga taong Kristiyano. Mao nang kung unsa nakapasakit nimo, kalimti na. Kalimti siya. Mahimo ka ako na, Jasmine. Ni ako para mutabang nimo Kristiyano. Tabangan ti ka para malimtan nimo siya. Buhaton nako ang tanan. O Lila, ni ako. Andang ko mutabang nimo. Bisa kung saan masiyang tabang imo ipabuhat ako. Buhaton ako. Salamat. Mas may tingaling mo pahuway na ka. Kay gabi na. Gusto na po. Salamat. Salamat dito. Pasagdi lang. Ang imong kasing-kasing mo ay magbuot.
Kalimtan na lagi na ni mo siya. Mahadlok na ko mo atubang sa umaabot. Wa na ko mahibaw kung say angay na kong buhaton. Tao ra ta, Christian. Mo nang bisag unsay mahitabo. Dawaton na to. Lumalabay ra ta aning kalibutan na. Simple raman unta akong pangandoy ba? Gusto lang kong malipay. Malipay ra lagi ka. Malipay ra ka sa umaabot. Timan ina. Nabasa na ba din yung kapatid? Usbon ako, Sarah. Di na ko gusto imong putong usbon imong gibuhat, ha? Kung gusto ka, na magsinabot, ha? Ibaw ka? Over-akay ka. Nagpasidaan lang ko nimo. Eh, di na ko gusto mo usab atong imo siyang sagpa. Professional magkaka. Ako ba? Nagduda na gyud ko. Unsa man? Nadana jud ka ng taga-dagat? Wa ko magunahon na. May pag-imo na lang na siyang panguyaban. Samtang wa pa si Ramil. Himuon ko nimong traidor ni Ramil. Wa pa ko kay Baw. Kung unsa ilang relasyon jud. Ambot nimo. Ano lang pa makakgud? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwapan kung dili ikaw da ug wala na'y lain pa. My loves, Pananglit dili ikaw makuha. Nilap, anda mo na kuno kay magsugod na ta. Mabuhi pa busa kini maoy hinukduki. Nakaibaw ko nimo kung nakagusto kag babae nito. Mao nga ay nalagpabakak nako. Nakagusto kang lila unsa? ambot nimo. Kasi kung saon di ka pasabot. Di ko ganahan masabot. Ay na lang pag-atik-atik dire. Kailan ako nimo. Kaila ko kung unsa ka. Ay naman si Lilak. Tuawan sa baybayon direk, katubang sa dagat. Mao ba? Nakabaw na ka to siya? Kandam na ka to siya? Kung ito siyang sultian. Ah, sige. Ako nga riyon. Hintay kong makita ka, bisan anino lang. Hatian ng tingin mo, bisan katawan lang. Kung managla, di man ang talan, ning kalibutan ta. Kalipay kung makita ka, bisan sa tambulan. Kung pwede na balikan ko ang mga panahon, piliin ko ang higayon sa pag-imugso ko. Di man
love you. Promise ha? Patayin ka. Sayo ng langit sa kaminga ning kinabuhi ko. Balakid man king saad kung panuhumpa. Buhaton kong tanan, ikaw makita ko man lang. Libuton ko ang kalibutan, pangitaon ka. Bilang? Sa tibig lang sa hulagway mo, gusto makita ka. Tumayan na. Nag-inak basag ka? Sorry ha. Kuan lang. Ano ito? Isa man. Nana sa kinahingluman. Yaman. Kuan lang. Ano nagisulti? Kalimpi na. Nata na. Ato to sa set. Magsugod ang shooting. Ikaw na lang mong taabot. Mau ba? Sorry. No problem pa. Kung may paglauman, mag-abot atong dan, mapamatudan ko kahang ikaw ang akong inahan. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Christian! Nakakuha na ko! Ayaw, ano mo doktora? Pre, right good ko. Naghanay ta ko ha? Sige pa. wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal